Good morning mga people! Magluto tayo ngayon sa ulam para sa almusal. At ang lulutuin ko ay yung repolyo na binili ko nung isang araw. Ang ihalo natin, ito ang isubak natin ngayon. Paraan-paraan lang para pasarapin natin ang ating ulam sa almusal. Na-feel ko ngayon, masarap ang luto ko. Gulay tayo mga sis. Pinawisan ako, oh. Wow! Ang sarap. Ilunod na nato ang atong hinimay-himay na repolyo. Saka natin siya timplahan. Wow! So very yummy yan. Ang sarap ng luto ko. Wow. Diba? Sarap mga sis. Ngayon ay lagyan natin siya ng asin bitsin at saka konting toyo. Kunting asin lang dahil kasi nilagyan na natin siya ng toyo. Hindi na natin ito lagyan ng tubig kasi parang half cook rin ito na pagkaluto. Hala, lami kitag sudan karon. Umulan na naman. Naku talaga. Palagi na lang umuulan. Hanggang December na ito ang ulan. Kaya nga na naman dyan na siya. Kada nga itong December, mag-ulan-ulan na dayon. Ngayon guys, mga people, maghukad na ta para makaalmusal na si Uka. Kay masarap ang ulam natin ngayon. Repolyo na may subak na pinirito. Ang tulo ka isda kagabi akong yatag dito sa ilahan ni Auntie Nisa. Yummy, yummy. So, half cook lang ito na pagkaluto, ha? Ilagay natin dito, mga tem. Sarap. Ang sarap-sarap. Kakain na tayo sa masarap na ulam. Before that, mag-prisa ta. Pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Daniela, wait lang ha, kay magluto pa ta sa inyong sudan karon. Or na may kuandag to wow ulam na lang ang akong ulam sa ilaha mga ses kay para di na ako magluto dayon ang katungkuan pwede ra pud to nako unan ang isda nga kuan budloy kay naapaman daw atong gamay-gamayon para sudan sa doge. Daniela, are you hungry? You want tutoy to me? Magprisa ta guys. Amen. Tikman natin. Perfect. No? One sad. Lamig siya. Subak na pinirito, no? Daniela?
Ako dili ko pwede nga maglundon gatas. Kay naobserbahan ginanako nga pag once nga mo inom ko og gatas, magchururot ko. Ngano ka na, no? Ako ginang giobserbahan. Pero kung gatas nga sagol kape, di ko magchururot, magchararat ra. I love you guys. Daniela, wait ka lang. Kakain kayo ngayon. Tapos, kanang bahaw, last na nakaron. Nga. Pag uwi po na ko unya, magluto na po ko diri. Para na ay makaon ang dog. Pero kung makadala kog bahaw, di ka nila lilin or ilan ni mama, di na ko muluto diri. Kay, napatay pan, pwede na po pan akong panhapon. Nya kay napay litos dadto. No? Lamit na dahil ang panhapon. Kaya ang pan, mura gyapon tag nagkaunda na og kanon. Tot. Putot na gamay. Dira to. Paalis na naman tayo. Mag-upload tayo ngayon. Anong oras na? Kaya kailangan bilisan natin. Sa Uncle Jumil ang sakyan ko karon. Maulan-ulan ang panahon. Nagtalikti. So, kinahanglan jud ta mag-amping kanunay kay mahilantan niya tano. Upload na sad ta kay unsa na oras. Wa ko ni sakay dadto kay danlog ang agianan. Dili ra ko masakay sa simento na. Si Uncle Jumil akong sakyan karon pagtugbong. Di ko magdala sa motor kay kuan ulan nya danlog. Hair na ko sa ila ni Lilin para mag-upload. Si Auntie Mercy na adani. Hi guys. Kumusta? Okay lang. Okay lang si Auntie Mercy. Si Lilin na apod daani. Hi guys. Good morning. Kumusta? Okay ra kayo. Okay ra pa sa kaayo. right. Kay naay fan. Naipan. Oh. Naay kamatis. Naay apple. Dili ni siya pan. Cookies. Mga unta. Og karon sa mga problema nga nangagi, kahibaw na mo sa chika nga si Alshil ni adto sa Cebu. Ambot lang og tuwa bagid sa Cebulin.
Sure jud nga tuwa sa Cebu. Sure, kay to amang ko. Karon na ako'y ipakita sa inyo. Asa to ante? Tanaw sa Dorjalin. Asa, asa to ang post? Nag-post ng tawang si Alshiel na siya nga I'm not I am not. Unsa to? I'm not tililing. Bitaw. So ato ni siyang asikasuhon karon kung unsa ni kay para mahibaw-an nato og naunsa siya dito kay something na ay nahitabo no kay sa iyang post katos iyang post Sa iyaram to. naman to iyang post kato iyang may di ba Sa TikTok lang to niya te. O sa Mayday. kay nag-iman to nga I'm disappointed ngano man to nya nihilak siya so atong tan-awon karon kung unsa to siya ano magka-copyright kita Kapiklin si Loto. Tanaw sa magka-copyright kita o sige na asa pa wala pa Pangitaon na to. Asa to siya. yang may di to niya di ba Dito niya. naa siya may di unya karon nihilak man nya mura pod tag naluoy kay ang iha pod post sa iyang Facebook nag-ingon nga tarong kuno siya ayaw lang jud pag binuangi no so unsay pasabot anak so karon ato siyang kontakon daw ato sa to tan-awon ang iyang maydi asa yang maydi wala na ang maydi nawala ang maydi agkawala ba din ang maydi te Tanaw na to balik. sige tan-awag balik Nara. nara ang iyang maydi nara ha Wala na, waja gani ko'y kaon-kaon. Agay lang. wala nay kaon-kaon Din hita sulit na na walay sa kaon-kaon di ara atong tan-awon ang iyahang maydi kay naay ang maydi dani unya iwan ho sarap siguro mawala na Ginoo ko naunsa man ni siya nangahiwi naman ning naong nimo Alshiel uy lahi naman sad ning isa lagi Ito kay dagan na. siya gyapon ni Di na siya. di na ni siya Ibalik ba? ang saan pagbalik nara dili man ni mao ang isa katong isa ang saan pagbalik Diha ra ba? aw diha di ara makita ni ninyo kung unsay nahitabo niya so ako siyang kontakon kung naunsa kini siya kay dagko kay gluha oh tanawa luoy kayo nya naging pa siya iwan huhuhu sarap siguro mawala na so ato ni siyang agoy Ginoo ko ni Alshiel lagilaka na agoy naunsa naman ka lang naunsa man na nalagi Pagtubag! Tubag ba? Ande. Unsa man ni ang ano? Ato tawagon tibi. Sige, tawagi siya sa Messenger kay atong kuanon si Alshiel kay Hey, ako man yung gimuskulan. mula ginang dili ta urada-urada magdesisyon kung unsa atong mga desisyon no. Before ta magkuan sa atong desisyon planuhon jud. So karon kay nakita man ako nga nihilak dili po nato kaya nga ingana no nga pasagdan lang nato kay naadjoy nahitabo. Mao nang karon mintras kuan pa bag-uhay pa na nga postlin. Ganiha pa na nga post. Sige, murag na ay conversation sa ilahang chat nga gi-erase niya so atong kuanan atong aksyonan kung unsa naa. Andilindi kay ako ag video call atong tawagan siya. Kay murag nag-online ni siya no? Wala siya nag-online? Kontak tutut man. Tututut. Asa man iyang number, contact number Kasi number. na messenger niya oh. Di atong tawagan. Unara nag-ring na. Unara. May lag mo tubag ni karon sayinan magilaka. Kana kay naghilaka, nagtulo ang luha, dagko pid king luha sa emoji. Naa dyan ay problema. Tubagain taon Alshiel. Naunsa na kadiha. Nagringa lang. Hatay kundoy tawel. So atong hulaton ni nga mo tubag kay para maistorya nato og unsay Ug tubag. kuan hinungdan nganong naghilak man jud siya no. Daya. Ug mo tubag. Ug tubag. Wala man. So sa ato pa nagring ni Online siya. online siya. Oh. Agbaho ta si Rimon. Online na. Online siya. Online na. Nana. Oh. Did not answer. Hoy. Why did you not answer to me? Otro ha. Otro, I will calling you again. Alshiel. Hala. Lain pa kay yang kuano kandila man lagi na ang nag siga-siga.
Agoy, murag something not so good. Sige. Alshil, oh, sa to ah. Did not answer. Ay, akan silon. Ano, akan silon manimo, atong utruhon pa jud. Atong giutrog tawag. Oy, Did not answer. another call. Naa di sila ka istorya. Sige lagi. Tawagaan nato kay para Did not answer. be, tan-awa nato na karon. Oh. Wa na. Kay niring naman. Oh. Kani Rimon kay nagring online ni. Sige. Manang ikaw Rimon. Ayaw pagpasakit sa mga baji ha? Kay daghan. oh, Nunalan ng mga bahalag ikaw ang pasakitan. balik ikaw magilaka. Bahalag ikaw maghilaka, kami mga baji, di gid mi pwede maghilak. Alshel, sagutin mo na. Kay ngano ang iyahang kuan naghilak-hilak, Ginoo ko ngano ka ni ato ning bigyan kuan pansin. Kay para mahibaw-an nato og unsay iyang problema. Kung laki man ang problema, nagka-problema ka diha alapawa diha. Oh, pagpauli diri kay maghilamon kita. Tag apa mag-uban mong duha. Did not answer. So hoy na pod. Calling again. Ay gid nig undangi. Kay nganong naghilaka ni siya? Oh. Agoy, naunsa man ni ang anong di magtubag, may bawaan ta ni karon og magtubag kini. Kani Rimon kay nagring, wa na ni katawag. Nya nganong dili magtubagon? Mo ba? Nagringa ra siya. No? Ato ning kuanon? Aksyonan. Wa man, di man nagtubag. Ang yang TikTok ti unsa yang post sa yang TikTok? Nubot sa to ah. Hilak-hilak pod. Nakilak yapon. Did not answer gyapon. Tanaw na to yang TikTok. Pila na ko ka calling be? 2, 4, unom na ko ka calling. Oh, siguro ang dita na, tapos naglakaw siya. Ganihan nag-another call. Did not answer. Dili katong isa, another call. Pagkasunod another call o O di naayang ka istorya. Nganong dili man ni siya agtubag. Unsa may problema? Another one. Last na ni ah. Diha sa imo reklan atong i-dial diha sa imo de. Kay basig mo tubag diha. Na lagi. Aman tong imo ha kuan cellphone. Kay para mahibaw-an nato ni naunsa ni siya nganong gilaka mi ah. Unsa tulin? I'm not disappointed. Unsa to? I'm not disappointed. Di wala siya na disappoint. I'm not nya nganong naghilaka man. Iyo, iyo. There's of joy. Oh, terso. Unsa may pasabot ato Rimon? There's of joy lagi daw. I'm not disappointed. Wala siya na disappoint. I'm not man. Di wala, di ba? So I'm not disappointed. So sa ato pa There's of joy. Gilaka siya. nagilak ra siya sa kalipay. Namura. Sige, ato asa dapat makita ang may di iti? Di gi ko kabalo ning kuan badani makita ang may di. Unsa man aasa man lagi kuling, nagkuling podcast sa iya ha? Oy, Ja. sama to? Ito na na. Bakit? Nagkuling pud mi sa kang reklan nga cellphone. So kung di gyapon ito bagon karon, Mawag yapon. maura gyapon ang problema. Nagpasampot. Answering the call. Naman ninyo? Hala, wala gyud nagtubag. Naunsa kani ah. Asa man dimo? Nya mag-ingon man siya nga ko. May pagmawala na. Namura. Sana mawala ng lahat. Hugay man ginatong ampo-ampo nga Di ka magkasakit na. di ta magkasakit, di ta ka nga disgrasya. Did not answer. Na. Di pa tagkamatay. Ala online man siya kay nag-green man oh. Di mo tubag. Nya nganong dili magtubag. Ate sa pa atong tuplukon. Magyapon yang gamit. Oh.
Ang gyapon. Anak ko, ano man yati o? Ha? Nadawat na niya? Lang to baga sabi. Tubagasa. O, sige. Nadawat na niya? Lang to baga sabi. Tubagasa kay... Nadawat ang imo ha? Nagdawat ko yan ako. Ang akong gitsa wala pa. Ang- Ito itong mga calls. Ang mga calling, Oo, nadawat na? Oo. Sige, atong ko ano ni karon. May pasi undoy kay walay problema. Ay, nagkaon sa apple ang undoy. Agoy. Aman imong tartara. Kuan man na niya. Ha? Aw, okay Mama Lilin, sorry. Oh, sige, karon. Tuyok man, o may signal. Way signal niya? Way siya signal? Tuyok ka man. Sige. Wala na. Lunang! Hello, Mama Lilan. O, kumusta naman ka diha? Okay lang. Ha? Unsa? Okay lang. Okay naman. Ba man nimo di ipakita imong naong? Narinig? Ha? Ba man nimo di ipakita imong naong? Wala man. Hello, Mel. Kumusta naman ka diha? Okay naman, May. Naaman lagi to imong maydi. Wala man. Nanghubag lagi imong mata. Ha? Nanghubag imong mata. Hello? Ha? Nanghubag lagi na imong mata. Okay, signal direct eh. Okay ra ka diha? Okay. Okay naman. Pag sure diha. Lagi, okay ra ko diri man. Basi gusto kag uli, mauli ka? Gusto ka mag-uli, mag-uli ka. Unsa man to imong maydi nga maayo pag mawala na lang ka. Nagtuyok na. Ha? Okay, signal direct eh. Wala naman tayo May. Ha? Okay, signal direct eh. Pag ulan. Unsa man to imong maydi? Naman. Ha? Nagdrama ra. Magsaba ka sa tinuod. Lagi, eh, wala. Dagko man kay tugluha lagi nga mga emoji. Ha? Hello? Nagtuyok-tuyok. Tuyok-tuyok yung signal. Lang! Wala na to. Ha? Unsa to ah? Hala, maayo sa day ka magdrama no kay agkahibulong man pud mitanan. Lang, Oh, maayo sa day ka mo drama kay agkakurat man mitanan sa imuhang maydi. Buntis na ka diha? simpang ko wala man. Halupig ka na ako. Wala lagi. Unsa? Wala man. Magkabangsis mo dito. Nya, unsa man to imong kuan? Drama ra lugar to? Drama na to kay. Magsaba ka sa tinuod kay kung gusto ka maguli, pwede ka maguli dinhi. Or kuhaon ka namo diha. La, okay naman ko din eh, good. Maayo day jud ka mo drama no kay kahibulong man gid mi sa imuhang mayde. Ikaw ra day ka mao. Mag-apply ta sa kang Ugi Alcacid. Ugi Alcacid, Ugi Diaz ba? Katong hayop ka. Unsa to ah? Unsa to ah? Katong nag-trending? Ha? Oh, Namusta naman mo diyan, May? di ako gwapa kaayo, si Auntie Mercy. Hapit na makauyab sa Amerikano. Imo Mama Lilin. Makasweldo naman. Ha? Mayo kay nakasweldo sa vlog. Oh, nakasweldo na imo Mama Lilin. Sige, maulan tawan na ni.
May pagmuuli ka diri Alchel. Uli ka daw. Pero okay ra lagi ka diha. Okay ra lagi mi. Pag sure you diha. Lagi okay ra ko diri. Kay agkatingala mi sa imo ang maydi nga naghilaka na ka diha. Doy. Nagluto sa sudan ko. Okay ra ka diha ha. Okay ra. Ayaw na pagdrama kay agka kurat pud mi tanan dinhi kay kuan biya kay sad mi dinhi nga naa ka diha sa layo ag istok-istok pud biya mi diri sa imong kuan ag tan-aw bigid mi sa imong mga post. Basin sa sunod imo post mag-awat na ka sa kang Ugi Diaz nga hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno! Hayop ka! O maging anak ka. Basta okay ra ka diha Arshel ha? Oh, okay ra bitaw ko diri mi. Nagkaon na ka. Ha? Nagkaon na ka. Wala gana. Ningon ra ba kag wa kay kaon-kaon diha? Nganong man kay kaon-kaon? Walay kanon diha? Wala kay drama. Drama ra pod. Tres na day ka karon. Ay pag ingana nga drama-drama kay ang kami din ni maskin tudog mga unsay mga nahitabo. Ako wala man ko nag ingon nga kuan ko nakisawsaw ko sa unsay mga isyu-isyu kay namay imong nanay na imong tatay. Pero karon nga nakita na ko ang imong post nga ingana agkabala ka pud sad ta kay dagko naman kayong luha sa emoji nga nagawas. Hindi nagkaputol. Oh, nya walay putol-putol. Wala, okay ra bitaw ko diri mi. Okay. Nya wa pa ka naburos? Ha? Lang, masing mura nag-abatod. Unsa man murag silikot? Ipos sa bali na ko, pi. Ay, tabi apo. Oh, istorya mo sa imo mama Lilin, oh. Mao to siya, guys. Asa may imong lingaw Nga, diha? okay ra di siya. Nagdrama-drama ra di siya. So ako pwede sad ko magdrama. Hayop ka! May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno! Ikaw, ti! Hayop ka! May araw ka din! Di ka madawat. Di madawat ikaw rin. Nakausap na namin si Alshel. Wala siyang problema. Yun pala ang mga may din niya ay drama lang. Nag-worry kami kay kinsabay dili mag-worry no. So mas maayo nga nakontak namo ug nag-ingon siya nga okay lang siya didto. Mas maayo nga okay lang siya. Kay syempre kita agka balaka pud sad sa iya ha. Mauna nga ang iyahang mga kuan may di ang tanan ay drama lang. So ambot lang og tinuod basad ka. No? So mao to siya guys ang update sa kang Alshel, nakausap namin siya ngayon. Kaya thank you guys sa tanan-tanan. Sana hindi ma-skip ang ads. I love you so much. Bye.